Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Inom og lacto puffy. Long-term ang benefit niini sa panglawas, sigun pa sa pagtuon sa mga ngilngig na doktor. Apanapo ko'y sumpay nga tambag nimo, pero mulagi, gikan ng lisa kong nakatunan sa taas na panahon. Pahimusli ang kaanyag og katahom samtang ikaw batanon pa. Tingali di pa nimo tuhop nimo ron. Apan moabot ra ang adlaw nga mingawon ka sa karaan nimong litrato samtang nagkalaos na imong panit. Do one thing every day that scares you. Pag video okay, ayaw binuangi ang kasing-kasing sa ubang tao. Ug ayaw pamugos nga higugmaon ka. Patupi po usahay. Ayaw usiki imong panahon sa pangabobo. Usahay ikaw ang maguna, usahay ikaw ang iwit. Ayaw pagdali, sa katapusan imong kaugalingon ra ang imong kontra. Ipusa imong karaang mga love letters, ilabay mong mga daang bankbook. Jogging pud gamay. Ayaw karatol kung wa pa kakibawon sa imong buhaton sa kinabuhi. Daghan kong mga kailangan nga milyonaryo. Apan gakiat lang gyapon ng naong kay hangtod karon, wa gyapoy buot. Okay ra lagi ka. Likayi ang pork belly kung mahimo. Panggaa imong tuhod, mingawon ra ka na inigkatiguang na nimo. Tingali maminyo ka. Tingali di. Tingali na kay mga anak. Tingali wa. Tingali magbuwag mo ini 40. Tingali mapare ka ini kasaysinta. Wa takibaw. Bisan unsa pa kataas imong naabtan, ayaw palabihigdaig ang kaugalingon. Hinay-hinay lang sa Facebook. Because in the long run, it will make you feel ugly. Timan daghang amigo nga mulabay lang, pero ang pingin tao ng pipila nga nag-agwanta ron nimo. Puyo ka diyod sa mga dagkong syudad aron di ka maignorante. Puyo ka diyod sa mga gagmayng lungsod aron makat-on kag maayong pamatasan. Ayaw pagdinaw,
Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Ayaw na na-eksperimentuhi imong buhok. Kay base nilig edad ni mong skwinta, mura na kag 98 tanahon. Pamili og tarong nga tambag. Pilia ang Lacto Puffy. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Sugbu, broadcasting live from Reroute Studios, this is the Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Biyernes sa mga parehas na ko diha nga nagduduha pagpabakuna. Sa mga dagkog lawas, bunguton, patikan, pero mga gwapa. Ug sa tanang mga namaligyag paglaom karong mga panahona, welcome na po diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Happiness is real only when shared. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan mo paambit sa iyang gasa. Dili babag ang kalisod para kita mo tabang tungod dili man kinahanglan pahandi ang itampo. Labi pa sa panahon karon, ngaggadibal ang kawadon ug naghari ang kasakit. Mas gikinahanglan ang kaluoy. Mas uhaw ang katilingban sa gugma. Ang pakigdait o pakigtambayayo maoy tubag sa katilingbang maot. Unsay masulti nimo Bart? Okay kay Bart. Tapis ka latang. Tuod man ang Lacto Puffy ni duyog sa talagsaong hagit ug ni salmot sa usa ka community pantry. Didto nato gipahigayon sa Dan Borromeo ang maong kalihukan. Bisan ginagmay apan gipaninguha namo nga makahatag kitag mga pagkaon, mga dilata ug uban pang mga batakan nga kinahanglanon sa atong mga kabus nga lumulupyo. Tungod nakasabot mi nga ubay-ubay pa sa atong katawhan ang walay bakuna. Amo silang giagda sa pag-inom sa produktong Lacto Puffy. Libre og walay bayad nga atong gitunol kanila ang lactobacillus nga mopalig-on sa immune system sa tao. Kanindot ka sa kalibutan kung ang tanan baskog ug himsog. Kanindot ka kung ang kalibutan abunda sa gugma ug pagtinabangay. Sa amo ang pakighimamat sa mga lumulupyo, nakita namo ang ilang kalipay. Mga pagpasalamat ug paghandom nga mobalik ang Lacto Puffy sa ilang dapit. Ug tungod niani nadasig kami nga mulusad og mas dako ug mas halapad nga community Lacto Pantry. Kamatuuran nga gisininaan og tikmo.
Kukabildo nga tambal sa kalaay. Balita nga gwardyados libak. Chismis na makasamad. Kung matapsingan ka, pasaylua ang buta. Igo ra giming mangutana. Kinsa ni siya. Napildi ni siya pagkakongresista. Karon gusto na sang mapildi. Asa ka ni sila kuha og kusog sa? Nga usikan magyud nila ang ilang kwarta para lang pasakitan ang ilang kaugalingon? No, kini siya kanhi opisyal ni sa Dakbayan Sugbu. Kauban ni silang may krama sa grupo. Unya nang luod kay nanumbay na ngadto sa Pikas Campo sa grupo ni Tomas. Ang hinungdan nganong nang luod tungod gabangga ni ang ilang mga power sa una ni Atty. Joey Dalos. Lupig man siya, kilikili power, so labang ni siya Pikas Coral. Unya, gipasanginlan mapudi siya kaniadto nga nagbutbuot kunog patimbang nitong mga kabilyang tayaon nga gikan sa ginuba sa karaang Cebu City Hospital. Karon, gusto na sad mo balik sa politika unya ang target lagmit mag-congressman na sad sa North. Ita sa, di na gini sila mabuhi kung wang politika. Maintag mo daog kung kinsa ni siya. Kinsa ni siya. A little over a year since the COVID-19 pandemic, ang ekonomiya sa Sugbu matud pa ni-recover kuno by up to 95%. Base ni sa usa ka report nga gipagawas niya ning usa ka business sector, ilang kitanaw ang economic activity sa mga highly urbanized cities diri sa lalawigan Sugbu ug sa kinatibuk-an gyud diri sa ato ang rehiyon. Currently, based on the business group's feedback, they are at 95% recovery despite sa pandemic ang Sugbu. Gani gipalanog sa ni mismo ni retired Major General Milquedes Feliciano, ang Chief Implementer for the Visayas of the National Interagency Task Force. Pero gamay lang pa inumdum ha. Ang butang kuno nga mas ngilad pa kaysa bakak, kay kanang tinuod nga wa nay mo tuo. Kung tinuod na nga 95% o 95% ni tindog na ang ekonomiya sa Sugbu, so unsa pa may rason nga magsigitag hangad anang mga bakuna niya? Mubitaw gidali ng bakuna. Kay gusto ta nga ang ekonomiya mo recover na. Now, matud pa ni IATF Chief Implementer General Feliciano nga nakadawat sila mga feedback gikan aning mga business sector sa Cebu atol sa 6 NTF COVID-19 intercluster meeting. I think that was last May 18. Because of this positive development, the IATF has reportedly tasked the National Economic Development Authority, CONEDA, nga iyang patunan ang unsay mga best practices nga gi-adapt nato diri sa Metro Cebu, particularly those that strike a balance between health and the economy, nga pwede nilang ma-replicate didto sa kauluhan ug sa uban pang mga local government unit. Unya, inyong kopyahon dito sa Manila kung giunsa na mo diri Sugbo nga ang presidente na gid mismo ang nag-ingon nga mga gahi economic o diri. Asa niyo kopyahon nato? Or basin ulog-ulog ra ni tungod hangtod karon. Gitagi-tagi ninyo pada diri Sugbo ang bakuna nga para unta amua. Unya kay kuwang man, ingnon day ninyo nga nilambo pag maayo lagi ron ang Sugbo ay. Panakip butas matingalin ning inyo ha, idol. Mangutana raguguan ning Secretary Feliciano. Unsay pagtuo ni mus mga Bisaya, sir? Ilipanting gamay nga masudras imong bulsa? Ang tourism. Sigon pa, nga mo kunoy nagpabilin nga ligon ron sa province of Cebu. Although nag-close open na ning ato ang kahimtang diri sa turismo, pero usa ni sa ilang nakita nga dirigyud ni hunat pagmaayo ang ato ang ekonomiya. Turismo kuno. Aw tingali kay gahapon lang niagi ko diya sa may Bus Coffee sa Ramos. Kapilam ko diya magagi-agi. Akong nakita nga murag naglingkod-lingkod na magbalik ning mga Amerikanong pedophilia oy. Tingali ni sikat ang atong turismo ron. Di ba gibalita naman to nga 40% sa turismo diri Sugbo na aras hungkira? Pasig mo ng turismo ha inyong pasabot, sir. Now, si Felix
Tagyam, muna siya presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry. Niingon siya nga 95% recovery rate of the local economy can be attributed to the reopening of businesses but does not necessarily reflect consumers' confidence. Tinuod yun eh. Mag-unsa man ang abli tuod ang mga tindahan o niya way kwarta ang manod. Na ay murag customer kay ang purma mura man sa cute town silang mamayad. Di ba? Hagsa gyapon ng ekonomiya. So dragumog mga dagkong mall karon. SM, Ayala. Igo ragani ta muli-ili sa pultahan anang ilang mga tindahan. Kung makapahiyom ang ilang mga tindira mura gyud makapakasal tag kaduha. Kay tungod nakasabot sila nga minus kaayo ang mga customer muna nga kutob sa mahimo agnihon kanila nga palit mo diri sa amoa sir. Consumer spending, it is growing but wala pagyud kuno ta kaabot sa husto para nga makapangangkon bata nga recovered na gyud ang ekonomiya. Online businesses are also among the factors that help boost the local economy. Sakto sa ni. Walay dili online ron. Tanan, usan na lang kapislits imong tudlo, i-door to door na. Mao bitaw kuno nga perti kunong si Kata karon aning konsel niya mabatid mabulo. Kay gawa sa pangan, hasta pa ang mga plate number sa mga magmotor nga Shopee ug Lazada gisag-o na niya. Kay ana naman lang. Pislit ba? Pislit order. Muna, balikan taning ilang giingon nga 95% nga naka-recover ng ekonomiya Sugbu. Tuod man na ay labor force survey nga gikandak sa Philippine Statistics Authority, PSA. And the result of which was released last May 4. Gipakita nga ang Visayas or Central Visayas is at 92.9% ang ato ang employment rate. Ang underemployment is at 13.2% while ang unemployment is at 7.1%. Butang di na ni malalis. Statistics na guna. Limang ka ng 93% ang employment rate. Siyam sa kada napo katao diri sa Visayas ang naitrabaho. Bantugra nga inig-agi na ko dias Luriga. Mura nag-Maria Luisa Kamingawa. Kay di ay ang mga patikan nga standby sa una nakatrabaho na. Time pa, kabantay mo nga mura gabugal-bugal ra ko. Oy, kanang sa di pa ta mo kun magamay lang painomdom ha ang The Not So Late Show nakik-partner ra kita sa Lacto Puffy. And officially nakikuyog ta sa ubang mga maluluyo na to nga negosyante to the point nga ganahan sila mo invest sa tong show, nag-put up sila og official page kining gitawag nga The Big Word Store. Ang kining The Big Word Store mo ni siya official na mo nga partner nga gitagaan og kining authority nga maka-distribute makapamaligya og Lacto Puffy og Lacto Vital. Kay mo na ni resulta sa tanto na kubang pupanghambog diri sa tuong programa nga everyday di magid na ko na latangan ang akong daily dose of Lacto Vital kay mura gini akong panagang batok sa COVID-19. Kay hangtod karon bisag dako kog lawas mahadlok magyapon ko bakunahan. So paligod na sa tas ato ang immune system. So again, og tuyo ninyo nga maka-purchase, makapalit, mo deliver ta aning mga produkto sa Lacto Puffy, i-type in lang ninyo ang Big Word Store kay makakuha mo diag mga nindot nga discount sa mga Lacto products. Okay? Unya to kunong sayron dito sa Pikas Lawak kung sa may mga balita rong gabiyo na Super B. Balita ekonomi B. Super B. Pasok. Mga balitang fake news. Pag-rate ko ng mga negative. Oy, nanapoy mga negative ha. Oy, by the way, naanak ko'y bago nga Twitter ha. Follow niya mo akong Twitter account kay duhara akong follower ito si Jason o yang mama. Okay, maayong pagtanaw niya. Biyernes ha, Percival Rico. Oy, atong amigong
gahi kay kamot, mas gahi pa mas kamot ni Glenn. Okay, Wawi Sual, si Ricardo Brown. Okay, Samuel D. O of course ang tag-iya sa Utos Central, Toledo, on Bolico. Maing pagtanaw nyo diha o garita sa itong mga balitang lokal. Don Untiveros, mao'y number 1 sa pagkamayor sigon pa sa Pulse Asia Survey. Nakaangkon og 90% nga approval rating si Untiveros. Isip potensyal nga mamahimong mayor diri sa dakbayan sa Sugbu. Samtang si Tomas Usmeña nakakuha lang og 3%. Labella 1.9% og Mike Rama 0.1%. Gipangutana sa Pulse Asia ang 1,200 ka mga respondent kung mag-eleksyon karong adlaw kinsay inyong pilion pagkamayor diri sa Cebu City o ngano. Nilugwa nga mananaog mao ang pangan ni Hontiveros. Ang rason na nipabor ang katawhan ni Hontiveros tungod sa abilidad nini nga mo-dribble o muhansak sa bola. Bisan tabunan pang mata pero makashot gyapon sa ring. Og para sa mga tao, dili kabuhat sila sa Tomas, Edgar og Mike aning talagsaon nga abilidad ni Dondon. Mapasalamaton si Hontiveros sa kataas sa approval rating nga iyang nakuha. Og tungod niya ni iyang gipanaad sa mga lumulupyos dakbayan nga mas palaw man niya ang pag-practice niya sa basketball. Aron mas makaalagad pa siya sa kantilingpa. O padayon ta sa atong sports news, sa atong mga balitang fake news nasyonal. Og sa mga balitang nasyonal, Vice Ganda, mao'y tandem pagka-vice presidente ni Pacquiao. Kini mao'y gipaybaw sa political advisor ni Manny Pacquiao nga si Bob Arum. Matud pa ni Arum, damgo ni Manny Pacquiao nga ikauban si Vice Ganda. Isip iyang vice presidente tungod sa kaligdong o prinsipyo niini sa kinabuhi. Dako ang bilib ni Pacquiao ngadto ni Vice Ganda tungod sa mga maayong panulunan nga gihatag ni ani sa kabataan. Labi na sa kabataang kalalakinan. Si Vice Ganda matud pa ni Pacquiao maisip na asset sa politika tungod sa taas na kasinatian nini sa showbiz. Og matud pang Pacquiao walay kalahian ang showbiz sa monkey business. Og ang monkey business is similar to a political business diri sa Pilipinas. Si Manny Pacquiao mo gihungihong karon nga mudagan pagka-presidente sa Pilipinas. O din natapos ang atong mga balitang fake news, mubalik ta si Jason sa studio kaya doon na si baligyan ito nga Lacto Puffy. Mga balitang fake news.
Hoy! Sige, pataani! Gikumpiska sa Mandawi City Police Office ang siyam ka mga booth sa illegal small town lottery STL o gidakop ang siyam ka mga individual diya sa dakbayan sa Mandawi niadtong Mayo 20 hangtod Biyernes Mayo 22 ang mga nag-operate aning illegal lagi nga STL. Ang tanang mga police station ubos sa MCPO nagpahigayon og operasyon. Nga ila gining gisakmit kay lagi maumay mando sa PCSO, particularly sa ilang chairperson nga si Ruye Magarma. Nindot, pirmihan na ninyo. Pero naalang ko gamayng gikahibudngan. Kining inyong giingon nga illegal small town lottery. Ganong perti magdaghana ani diha sa Intero Metro Cebu. Maora ni illegal nga hapit tanan iskina na Karon gidakop kay lagi gidili sila sa balaod. Why ariglo ha? Kay kung mubutho na pud nigbalik sunod si mana aw nganong magsigi pamantaani. Okay, Friday night ron pero sa tinuod lang lipay kayo mini Super B. Kay gitagaan gyud may bag break nga magkapamaligya mig lacto puffy. Sanay ni willing nga mo invest sa amo ang show sa The Not So Late Show nga makig-partner pinagi sa The Big Word Store online shopping ni siya nga pwede mo diha nga maka-search makapalit og mga produkto sa lacto puffy or lacto vital. Nya mas nindot ning ilang presyo kay mas bubarato unya mo deliver pagid sila diha sa inyo ha door to door. Ako manggod sa kong bahin kanunay magugong na nabi dire sa on air nga mo inom jud og lacto kay mura may akong panagang nga gigamit kay di magpapakuna. Tingali, di pa karon basig ugma basta mintras tanto nga mag-inom pa kog lacto, salig lang ko. Di ta dali tay matakdan ang mga sakit-sakit. So again, Big Word Store, pwede mo nga maka-purchase diya og lacto products, particularly lacto vital o niya mo deliver na door to door. Niya mas barato gyud. And then sa atong mga viewers ay gikalimot nga muhatag gipunta og panahon sa atong mga local Bisaya artists kay by way of tradition ato maginang i-feature ilang mga tukar sa end portion sa ato ang programa. So ato silang paminawon. And lastly, ayaw taw kalimot nga mo like ug mo share sa ato ang Facebook page or pwede sad mo nga mo subscribe sa atong YouTube channel or i-type in lang diha sa Spotify ug sa Apple Podcast ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. So daghang salamat sa inyong pagtamod nining ato ang pinobre nga tulumanon. Ayo kalimti, halang doon si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Nagsigil lang siya pangarte bisag matu ang make-up na agihapon. Asa pa dong imong ate o ang bigni mo nga sista dulog sa bar o gayang bestie nga blonde. Takero wow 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 takero bali kulig donaw takero wow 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 hashtag ang best na tuhugid ni nakita ko atene mong takero mau di ay nagsigbang arte kaching di pudiri nagagaayon at work na aman tayo work catch lang takero
magkarne norte nakita ko iyakasaro kong ngayon asa pa dong imong ate ni apar na sarang yatane magkikito isadagan o kayo-kayo takero wow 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 takero bali kuliglig donaw takero wow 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 hashtag ang beshi kibindi nakita ko nga telemong takero maudi ay nagsigang arte kaching dito diri dagat ka ayod at work na aman tayo work catch lang takero maudi ay siya nagtakero amo niya nga judin oh my gosh takero JJ nakita ko nga telemong takero maudi ay nagsigbang arte kaching dito diri dagat ka ayod at work na aman tayo work catch lang takero maudi ay siya nagtakero amo niya nga judin oh my nakita ko nga telemong takero maudi ay nagsigbang arte kaching dito diri dagat ka ayod at work na aman tayo work catch lang takero maudi ay siya nagtakero amo niya nga judin oh my gosh The Not So Late Show with Jason Monteclar.